aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. O dini? Kung dili pa mo uli ron si Brian Ilbe, basig tinood ang pagduda si mong inahan. Pagduda nga unsa pa? Nga maigi kabuangan nas Brian. Oh, unsa? Hangtod ko, Elvira, hapit ako mo to. Kay nakay mo siya ini. Ambot lang ka pa. Ato pang mama ni mo, pila ka buwan na nga nalayo si Luna. Tingali ko no, mitukar ng kundat ni Brian. Ambot lang ka pa. Kana sa goods mama pa no, magidudahon kaayo eh. Naghilag gani ng duha. Labi na si Inday Sam. Pwerte hila ka. Nawang niyang amahan. Gamaaman ko na. Palitan ako lolipakin, di ba? Dokbok. Gitawgan ako ganiha pa si Brian. Anatandad man ang iyang cellphone? Oh, di tingali ko sumagigsulti. Nahibaw man ikaw minanawag. Hibaw mo siya si mong number. Oh. Di ba? Oh. Auntie! Inday Sam! Kiss me! Abot na di ay ka? Unsay dani mo? Nag-shopping di ay ka? Oh, mga pagkaon na. Naibiskits diha, gusto ka? Ang gipromise ni mo nga doll? Uy, wa pa na ako mapalit, Inday, uy. Unya na lang, kanang kuyog ta. O di ay no? Kuyog po si Dudong Diyos, auntie ha? Oo, kuyog pod. Si Lulog, Lula, uban pod. Dili lang. Uy, mabantay ni Baby Janine kung mukuyog si Lola ni mo. Oh, kaon kog biskwits, auntie be. Kaon ming duha si Dudong Joshua. Magwash on na tas kamot ha. Nagkaon day mog lollipop. Wash on na tas hands ha. Pa, habuan na na. Ganda man ta magtubig ha, Sam. Managkaon sa biscuits. Mo inom gyud ha. Auntie, wala kini uli si Papa. Trabaho sa to siya sa abroad. Dili, uy. Niyara siya matrabaho sa atong dapit, day. Nganong wa siya ni uli? Overtime tingali, Sam. Pero mauli na to, uy. Inga si Papa, dili ko musugot nga matrabaho siya sa layo ka. Parehas ni Mama. O, Samantha. Og kamusab si Dodong. Sultihin ninyo inyong Papa, ha? Nga muuli siya human og trabaho. O, auntie. Men, ikay atiman ang mga bata, ha? Dali kyaton ko glaba kining mga bulingon. Ari ko silong, men. Nagpagatuog bita ko nila. Siya nila putanda. Oh. Maayo. Oh. Unsi ato? Unsi tuyo? Maing hapon na. May hapon sad. Unsi ato ni mo? Ay, nagpangutan na manggod kog hain ang bahay ni ining Brian Laceda. Og mao ni gitudlo na ako. Iya kang inahan, Ugangan. Nga naman unta. Kinsa ka? igagaw kong Joselito Bituon. Suod ko no sila si Ilona Laceda. Ay, oh, ako ng anak. Nga naman. May gipada siyang kwarta? Oo, ako gipada para kang Brian Laceda. Iyang bana, may kaywa ko maglisod og toltol dinis inyo, oy. Hain man siya di ay. Ay, unya pa itong mauli. Ako nalay dawat, ana. Inahan man kong Ilona. Kisa tingani mo, ma'am? Nelda, first degree Miss Josie. Ang bayot kong igagaw. Nelda Buntog. Ngan sa langgam ang akong apelyido. Nay-address nga gihatag ni Ilona, o. O kay, ni pauli man ko ron. Atong osang adlaw pa kong naabot din, he. O nakalugar kong pangita sa inyong address. Mao nga ni ako, naghatod ko sa gipadang Ilona, pinaaging Josie. Ay, mao ba? Salamat kaayo, ma'am. Ay, Nelda na lang, uy. Kuan, si Brian yun untang akong hatagan ini, ma'am. Pero inahan man kang Ilona. Ikaw nalay hatagan ako. Ay, salamat kaayo, Nilda.
Nagtrabaho sa ka dito sa gawas. Oo, balik-balik ramang gani ko. O karon bakasyon kog 2 ka buwan. Di ay. Sige, ibili lang na ko. Ihatag ko lang ng Brian kung mauli na. Dayon na, diri dayon. Ay, kung wa pa ko magdali, no? Mudayon yun unta ko. Pero mag-shopping pa manggod mi sa akong mga pag-umangkon, oy. Na marahig, di na lang ko mudayon. O musalig na lang kog bili ni mo ni inihang gipahatag ni Ilona. Ang misis ni Brian ba? Ikaw na ihatag ining Brian? Ay, oo, Dainilda. Salamat ha. Gipanugtulan ko kas Ginoo nga kita magkasulti. Inahan kong Ilona. Oh, sige ma'am. Di na lang ko magdugay. Gihuwat ko sa mga teenager kung pag-umangkon. Nahala, sige. Di man ka mo dayon. Sige, amping sa pag-shopping, day. Salamat sa pahinomdom. Sige. Sige. Ay, may cute nga wa si Brian. Pila ka gipadang Ilona. Ay, muduol sa 30,000. Ay, salamat anak. Kung wa ka pa nakupugsa nga makalarga cute, asa ko magkakupot ining kantidara? Naarapay mo pong papel nga gipatapan sa kwarta. Basahon ko. Hi, sweetheart. Sorry na taon. Sabta ko. Tuig kapi na lang ang paabuton ta. Magkita na ta. O promise, di na gid ko mabiya. Promise. Ikaw na may baho o pila ikahatag ni mo ni mamag ni papa ha. Kung may bayra na diha, bayri lang. Magpadahan akong usab. I love you, Brian. Ang mga bata, sultihin nga love ko kaayo sila. Kuhaan ko nagparal lingaw-lingaw. Dugay na ko nga wa magkauban sa mga amiga na ko na sa tong its. O pagod mauli si Brian ay, dili ko sa paybaw umpahin sa gipadasa kong anak. Mabuhong yung babay. Dako ko pagtuo nga may babay siya. Dili siya makatilaw ini. Lude! Dili una na ko paybaon siya min. Taguan ko ni. Dili kastas. Yung laba ka. Ay, gikapoy ko min, oy. Misuol akong arthritis. O ba? Mo na diha. Di mo hunog ka ng baboy. Nakuyaw-yawi min. Pahuway ko lang ni. Sige. Pahuwilaw na. Manglaba man si Mirin Hamin, no? Palabada lang tingalita. Mga mabulingaw naman sa mga apo na to. Pila naman na. Kangilbi. Yang atong anak ko sa siya naman mula ba? Magbaybayan lang tanak. Ako yung laba na, be. Ikaw. Ay, ikog man sa tada. Nisi. Kulay bayad sa labadira, oy. Ako na lang ko. Wapa magipada si Lona. Ako rin laba. Nabaka sila. Sigurado ko sugat ko kasaba ni Mama Ludi. Mingaw man. Natuog tingali. Maghina lang ko. Nabahoy ka tingali sila. Madiritso ko sa mong kwarto. Natuog sa bako mga anak. Wa sila magkamatkon kaniyari ko. Dili ko lang tugawon. Pawain lang diha, Lode. Kuray maglugaw para sa mga bata. Si Papa amin. Pasabdurog ba kasi ano ako mauli. Mas nabuto ng ugangan ko lalaki. Dili sa magkamamaluti. Pagkiksulti lagi ko. Brian. Hindi ka? Pamin ako pa. Hindi ka dong. Pangita mo sa mga anak ni mo. Sorry pa. Napalabay ko sa panahon sa gawas. Dito ko ako gubari pa, si Pari Inggoy ba? Nagduda na sa mama ni mo, Lodi. Ugayan ka na. Kay dito kuno ka magig-uban si imong babay. Nagbinuan na kuno ka. Sa magbinuan ka? Pinuang ko.
Wa na sa kong nahuna pa. Bisa to gipasakitan kong iluna pero wa ko buhat og dautan. Sorry pa. Nag-inom lamis inggoy. Nagahubog. Mong dito ko magkatuog. Hubogay ko pa. Sorry. Ayon ni usba ha. Di maayo. Kay wa din hing imong ang among anak na si Ilona nga di sa kapulig ba eh. Na mga bata mangita na nimo. Sige hilak ng baguang ay samanta. Kaya maaman ko lang na. Sorry pa. Ayon ni usba dong ha. Tuho anti kasi imong gisultiro nako. Pero ayon na ni usba. Sam? Nagbata na ikaw? Nga nung man ka ni uli pa. Sorry anak ko, nag-overtime anak. Ay, husto dayang gingon ni auntie. Nag-overtime mo. Ayun na pag-overtime pa. Dili ko makatug wa ka. Nahala, sige daw ha. Sabta pa kaya ng anak nimo. Paglugaw pa ko. Ako na hikay pa. Ha? Ako na. Ay, sorry, hilo ko na ng anak ni mo diha. Nga sa ari, nga di na ni mahitabo usab, hindi ka pa ulit bahay. Nga, gikas kayo mong trabaho, bitsol na kag soroy. Magsulti tag usab ron do, Brian, naman ako gluto-glugaw. Ila, ni Ana si Papa. Oh, natagbaw ka naglublob sa babay, ha? Kung mo na'y buhato ni mo, Brian, dito ka na lang niya. Ayaw nagpauli din eh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!